Sa dili pa kuhaw ng atong halaw di kapulo sa atong sa kaigsoon, atong paminawan ang sa ka pagtulunan nga gitituluhan og maalamon nga pagtudlo. Ang bersikulo mabasa sa Proverbio 22, kapitulo 22, bersikulo 6. Nagingon dire, bansaya ang bata diha sa dalan nga iyang pagalaktan, o bisan kung siya matigulang na siya dili mubiya gikan kaniya. Usa sa sukaran ng mga prinsipyo sa Kristohanong pagkatinubyan mao ang panginahanglan nga magsalig sa Dios. Matag adlaw aron niya matangtang ang kahakog nga nagkontrol sa kasing-kasing sa tao. Ang pagtudlo ug mga pagbansay sa pagkatinubyanan kabahin sa usa ka proseso sa edukasyon nga mulungtad sa tibuok kinabuhi ug naglangkob sa tanang aspeto niini. Ingon nga ang pagwagtang sa kahakog o ang pagporma sa usa ka Diosnon nga kinaiya dili buhat sa usa ka adlaw. Ang ingon nga edukasyon nagkinahanglan sa tibuok kinabuhi. Tungod kay ang kahakog anaa sa kasing-kasing sa matag tawo. Ang atong mga anak o mga teenager kinahanglan usab nga tudloan ug tawangan. Apan kanusa ug sa unsang paagi nagsugod ang proseso sa pagtudlo sa Kristohanong pagkatinubyanan. Ang atong mga panimalay kinahanglan mao ang nagunang sentro sa aksyon sa pagtudlo sa mga bata, sa mga baruganan sa Dios nga pulong. Diri mabasa nato sa gisulat ni Ellen G. White sa The Adventist Home, paragraph 182, nagingon dire, ang Ginoo mimando nga ang pamilya mao ang labing dako sa tanan nga mga ahensya sa edukasyon. Diha sa panimalay nga ang edukasyon sa bata magsugod ania ang iyang unang eskwelahan. Dinhi uban sa iyang mga ginikanan, isip mga magtutudlo, siya kinahanglan makakaton sa mga leksyon nga muagi kaniya sa tibuok kinabuhi. So ang mga mga kaganak o sa panimalay atong tudluan ang atong mga anak nga gisulat nga tambag ni Ellen G. White. Naa dire, bisan pa ang matag edad adunay mga gipangayo. Mao nga kinahanglan naton itudlo ang mga baruganan sa pagkatinud-anon nga nahiuyon sa matag grupo sa edad. So bahay-bahay ni siya sa mga edad makisunan. Atong basahon diri ang mga pagkabahin-bahin sa edad kung sa pamagi sa pagtudlo. Tali sa nagidadog 3 hangtod 5 katuig, ang mga bata makasabot lamang sa yanong mga konsepto. Tudloy sila sa pagila sa matag sinsilyo, matag salapi o pila ang bili niini. Uban sa yanong nga mga pulong, ipasabot kung unsa ang ipasabot sa pagtipig. So, sa edad usab sa nag-edad og 6 hangtod 11 naging usab diri ang binulan nga balon makatabang sa usa ka bata sa paghimog usa ka yano og budget alang sa pagdumala sa mga kapanguhaan. Panahon na nga sila makakaton sa pagbulag sa mga ikapulo o sa paghukom sa porsyento sa mga halad ingon man sa uban nga mga porsyento. O sa nagidad sa mga nagidad og 12 hangtod 15 na kung gisunan. Dugangi ang balon sa imong anak. Hatagi siya og mga responsibilidad sa pag-andam kanila alang sa kagawasan. Tabangi siya sa paghimog mas detalyado nga budget. Tuguti ang paggamit sa kagawasan sa mga desisyon pagpalit. So, ang katapusan makigsunan sa mga nag-edad og 16. Ang mga bata andam na alang sa hingpit nga pinansyal nga pagbansay. Ablihi ang imong budget aron ipakita kung giunsa nimo pagplano o pagtumala ang imong sistematikong pagkamatinud-anon, pagtipig, paggasto, ug paghatag.
Na diri mga last nga pahina mga igsunan, ang labing maayong paagi sa pagtudlo sa imong mga anak kung saan pagdumala ang kwarta mao ang ehemplo. Kung unsang imong gikinabuhi sa practice, sundon sa imong di na mabasa. Sundon sa imong mga hinaot, ubanan ka sa Dios nga magtudlo sa maalamon kag matuod. Akong utrohon basahon sa Proverbio 22 bersikulo 6, bansaya ang bata diha sa dalan nga iyang pagalaktan. O bisan kung siya matigulang na siya dili ubiya gikan ni ana. So ang atong pagkolekta salad ang atong diakono.